Hello mga mods, welcome back to our YouTube channel. Tanawa na kung sabi karon nag-hike di meron pa dong sa asam ta padong Kung sa asa to man? Tami, padong Miss Tami mag-hike kami tulo, kami rin tulo kay wa ag uban wa Ang alamat sabot alas 5 unsa sa usa naman ron, alas 2 naman ron. alas Kapit na alas alas 6. Alas tihan, alas sakan pagitan yo na mabutin to. Filipino time lagi jud. Bisa guys kay murag nay mula pay. Mao ko ron dagko. Tara, labay na. Ay, Ginoo. Nag-vlog na gid dito sa kuan guys. So, hindi lagi dito. Adi na maklaro. Ay na maklaro ka mo ino. Baga sa vlog dito man. Hindi ako. Vlog. Kuan kuan murag nasa Baguio. Na manager atar. Oh, nagdurpatos. Pero mong mga attire mi ka sapatos kay Ginoo ko aga mo ang mga sapatos sa iro aka. Ang mga sapatos na habilis boarding house kay abi na mo sa una quarantine usara ka semana abot man ron karong panahon Ikot ko tunos ilaga na. bawa ra ko subay hindi na subay kay ako kung dito meron ang 500. Oh no. Utangan di ganito. At ning advance sa budget mi dapat mo bayad. Ay, pa mo 500 bahala ka dito. Paninglan. Bahala na to sila sapatos mahalan pa ba 10 million. Sana uldato. Nag-Spartan. Nag-Spartan. Pag binato ay magkatani mo. Spartan kayo magtawig ang Spartan. Magkatani. Nag-Spartan ay. Ma'am, Kukurong tas iro. Ano ma'am? Dagan. Magpalak-palak. Ay, nanatitang buho namin dapit guys. Buho. Buho road. Buho road. Inagabot na mo dito guys, mag-vlog, may kariyo. Muli na mi kay, o may kapangapi, oy. Ano na ba dito ba? Excited na dito sa tangkuan. Ito na natang naibuwa. Amas ba? Tangkang din. Bakit? Sige mo ba, tamag? Ito nung of-burnish kasi rin na sayuan ko na. Ito, ganyan sa gabi ito. Sa bato mahal dito. Dapat. Tan-awang ka? Alindot magkasada din sa buho guys. Kaya sa mintado na siya. Sa mintado kaya. Iyon na naman, kay magdagan na mi. Dagdan eh, magtugan to. Magtugan na may og. Jogging ko no hay. Sige, ala. Lagpalaktan lang ang mga Spartan. Kaya paano mo sa mga patos? Bilis na Spartan lang mo. Palak-palak eh. Nasa ko na gansa oh. Hello. Palak-palak. Palak-palak da. Ang importante maka-jogging. Ay, lupat ang Spartan. Pati no. Ano ba yan? Nakabuksa ng ginawa. Ito. Kami dito sa kuan ko, yangat. Kariyo, ragan dito. Ang palak-palak mo. Bugatag isang Spartan. Mo taman. Padung buli. Pagka kay fag. Nag-anniversary sa taga-buong vlog. Magkuanta campaign. Kaman magkanta. Camping? Ikakuha na ta mag-camping karon ng mga di na kaadumuuan ba? Street na. Basta karong basta March end to March. Nagtukod anong kuan. June. Dating uwan man o June. Mga December. Tawad mo. Kung nga pa sa kaya magkirig na tayo ito.
Daghanang bangosog. Guys, nagfag na dirin dapita. Padung na taming. Oh, taming ba? Oh. Ay, tutok-tutok po ka din ha, oy. Guys, nagfag na. Uy, kataga ba nang huso ani? Ay, ginoo ko lang. Kataga ba nang huso? Imo manggihuso. Puro lagi nag Say hi. Hoy. Hello. Kaningot na me. Our sweetie. Sweetie. Manami sa taming guys. Guys, nanami padung atong suryanan diri sa taming. Ang singalan na diri ma'am? Taming. Ya sa pagihingan nila atong suryanan di ato. Kanang kuan. Rock sa tuoy basta tayo ng bato. Mountain rock. Taming. Kami adventure park to. Basta may adventure park. Mura guys. May mga mountains. Kisa ba nagdaw ko? Ada sa natuplok. Sana mo guys, kung sana may ano yung lumigibog mo. Ibog naman. Dili ata to nagmasa ha. Dito pa. Oo, dan mo. Katong himasa may gimik mo ko kayo kan sa field. Pating Di maghala mo hunong kay manghimasa. Di mo dunusog. Ana hala na raman. Ano kung tawag ko dito ag kuan. dito ano tong ilok mata dito. Ilok kay nag-print up ba? Oh. Yung ilok. Nanghawa na lang. Malupad ko sa drone. Hindi ha bali nang moto. Nanguli na lang ito may atog ahat kay kung hindi pahawa man me. Basta ko ato ng isbad ka mo at sumunod. Dito di ba boss ako ano. Kani Diyos ba pa, bubit-bit pa mo ng mga bagahe. Hindi mo nakaalala eh. Nalakaw. Nakapingan. Kanin sa ataw. Daos-os doon pa ng alala. Wala ba ito kayo picture ato? Wagi katawan para ba ko pagkahuman kay. Nga kasi mo ito siya ko Kamu picture. ba nagsipangatawan ako sa pansugit tabang. Ang angin, mamuot mo mini mo gina. Kalit malag kalago po na lukapan. Ito udang bag na palay mabuka ori ato sa sinuok to. Hapit na dun guys. Nalalapit na ang pagtatapon. Ay ginoon ko. Nawarang manager mo na nagloob gusto. Iman ako nang ikan ma'am iman po full wide. Just like sa istorya ginoo. Ade ay. Asa pa ni padung nga kalsada no? Ito kay murag national road man kay gibutang Ito. Hod ni nahod kadang. Di ay, tara dito nahod. Kadang ora naghitapi. Ay to ala. Kasi nada sa vista. Basig padung sa kuan ma'am. Padung iyang kasingkas. Kasing ko. Bakit na kang motor mga to sila? Oh, mao na diya. Kana mo to na ato na lang ito po. Ano po kami mo maglabay tag Spartan nito. Nakatubog si Oblods ma'am. Ko kada iyo. Ato nako. Pero wa Kadaghan ko nakaadto dito. Nagfag. Pero wa sila kadayon sa katong kuan ay. Naman yung time kuno ana ma'am nga kana agfag bitaw kay maabot sa tong tiil. Nakakamping gami dito. Kung Lahat. nga to. So wala Kaya ma'am kay itom kayo ko. Di naman ang hayag. Nga nila siguro. Alam mo kalam Hello guys, pagkuan may mag-shoutout din sa mga nagpa-shoutout dara inyong mga gipanghuwat. So shout out ni Shelo Bikey. Hi Shelo, kumusta ka naman dara? Hinaut ko nga mas maayo. Ang butangan na. Kuan ma'am ko kuan ma'am kanang tagak-tagak ba? Sa zipline sa kuan ba? Itong Danau Adventure. Oh,
Pagtagak pa naman. Sige mo sa pa. Sila na din agman. Ni Shout Papi out. Chulo, thank you sir sa pagkuan. Sa Bohol Vibes, thank you so Shout much. out. Shout out. Ni Eh, Evio Channel. Hello, shout out. Ni Inday Badang. Badiday Bituon. Inday Badiday Bituon. Hello. Batang Ruby. Batang Probe, si George Slomo, Lomot, shout out. si Jis, saan eh? G-Speed. Jis Speed, Mix Vlog. oh, Mix Vlogs, Tutski TV Official. Shout out. ni Isabel Ihara, Tsaka sa Porteba. ni Upaw, abay-abay. Kuan, ni John Wayne Bregoli. Hi, John. Nindot na kayo. Awa guys. Ha? Muna view the ray. Yes. Sino ka ingon? Guys, naradanin na kayo ang video pero Money ang I don't know basta kaming oh may kabutang mo pa siguro na yan develop nice this is nice bito kaya diri guys. Napoy mga kuan diri mga napoy nandong diri lain. Isip bigabisig maniko. So guys, namis yung taon ginino. Oh na. we are Nabot na mi sa among tired destination. to walk out. Gunad gud ta sa usa to. Tunad sa Gunad sa pasanan. pasanan hantud rest taming naglakaw ra mi. Mga hoy tamam mo Mga Ay, aron mga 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 guban sa nakalaya mga usa ka pink oras ay usag tunga ha. yes Anin biyahe lang nga kayo mo. ang view dere na. mas nindot oh lahat Indot kaayo diri ah. Okay, mo diri guys wala. Kisa sa kusang nawad nagpaglaw. labay phone salit mo Ano? sabi ka dito labay phone Magrabay ko na tagtranslate. mga dito sa tunga-tunga ma hala Dapat malabay. Bus gamam. Halang mahalan lupat maglanggam. Unsa naman sila eh? Singutan na namo eh. Wala ni tingog na lagi yung alarm. Mo ni saktong hike. send my name to May pasin my name pasang nalalang. Uy, sana pa tutog. Wag gyapon mad. Ako daw be. I love you Kita pun mo try putag buno. Try putag buno be. Unsa ka kalayan ato ma? mo so guys igutom na ko guys hala haraw hagbong mahagbong dari ito mga nilabayan mga kuan magtikap sa tabi Ito, oh no. Wash out. tiktok man tabi Ato ka na. Hello guys, so manguli na gyud mi kay murag init na gyud kaayo diri nagpirti ng samawa di ari. Napagyapon mi diri nawa na lang ang pag. Dahil silang Jose og si yes si guys thank manguli you na so mi. much for watching our video Salamat sa among kaayo. YouTube channel. O nagpasingot ra mi diri kay So onya guys mag-shooting mi sa among Madam Verge series episode 5 episode 5 na. yes mga hapon Ikaw. kay Kay simba pa mi Mm. Di ana italikod. Kita ay ginoo ko tagak Adto na mi. Bye-bye. Bago siya magbaktas pa mi. Ginoo ko. Bye-bye.